Guys, for this video guys no is mag tanom taog ka ng orange guys na daki orange rin guys nga itanumay nga orange ni siya guys nga ako kung gi paturok ibutang na kaang guys no sa buwak mo nanurok siya guys mo ning ako ning siya itanom iring palibot iring balay guys kani akong gi doon ra po sa akong gi tanom kalabasa. Kini si guys na is this size ni sa kabuok guys nga orange nga kung tanom guys. Karon guys no magasugon nako og tanom ire aron mamanta guys. Og update ko ta sa atong kalabasa ni human guys sa atong pag-spray guys og sagbot. So mga matay na ang mga sagbot guys. Og gining linya guys no akong itanom ang kalabasa. Pason guys. Ini na ko itanom. Kalabasa na to re. Nagbasa na tayo ng palibot gamay guys. Gabuho ta. Tumog-tambok ko ng yuta guys ba. Ngayon ni itong suwayan og tanom ng orange guys kung mabuhi ba dun ini nga to this size ni kapunuan ay guys try lang tagtanom ni guys kung mabuhi ba gyud. Okay guys, itong siya butang nga ito gusok guys para timelahan nga natay gitanom pero di matando guys so makita ba nga balhin na po ta guys no sa lain pa-street guys, pa-street magatanom. Siyempre, ang atong hagbasan guys, kanang igora ni Jama tamnan. Wow, maghumbungay guys, sa ito na butang. Ayan guys. Ano ko guys? Ito ko guys ipak. Ito na ilam ka nahuyan guys, huyan na to tanom. Yung isa nga gusuyan din isa guys na ilang kakahuyan yung isa last guys.
Okay guys. Managyad. Tanam karon guys no is may gamay tubig atong ibubo ra guys. Oh karon guys no managyud ta. Oh karon guys no manag katong tanom guys. Atong baton nung guys ka ato na pong bubuan guys ang atong gitang tanom. Pero balik ang itang guys no. Kuha nang dang dalit guys no. Bubuan kaya ato na itong natandog. Kuha tarog tubig guys itong ibubo. Ano tayo pitsul guys itong gamiton. Bubo guys oh. Okay guys. Pare ko gakuha rig tubig guys no sa baril. Di ka nagsawa dagsin guys. Medyo ni bubo og tanom guys ba. Kasi bubo rin guys. Ano guys ang isa guys no. Itong bubo guys. Diyan pa rin guys. 16 na ikapunuan guys. May lamang og nay mabuhi ani 16 kapunuan. Survive siya guys. Murag init man. Ano ba guys? Ito mabasaan na itang palibot guys. Para mabalik ag mabugnawan ang dalid nga nangatandog. Ay guys oh, gamay pa ni siya guys, nagatabang pa ni siya gliso. Palibot din ni siya spy guys, maning bay guys, bay na mga daan. Og dali ko ore karon magkalingaw og tanom-tanom untang opay klase guys nga tay lingaw. Sabi sa mga pugbubo. Ating tanom ere guys oh. Ay guys tanom na to, bubuan na to. Guys. Telingaw guys, bago kalingaw tagtanom-tanom guys. Tapos na itong bubo guys, yung isang itong orange. Okay guys, naman ito tagbubo o pananom guys no. So ang buhatan nun guys is magasubay na buhatan sa itong kalabasa guys nga itong gisprihan sa nagi adlaw pa Lunes man to guys kita guys atong tanawon guys.